simba ug pagdaig sa atong buhi nga Dios. O karon ako kining ihatag sa iyang alagad ni Pastor Alwin alang sa opening prayer. Sige, mag-ampot ta ya atong duko atong ulo mamalandong ta sa pagkamaayos sa Ginoo. Kanimo Dios nga labing gamhanan, salamat Ginoong Dios nini takna sa kabuntagon amahan nga naghatag na sab ka Ginoong Dios og kusog, naghatag na sab ka Ginoong Dios og kadasi Ginoo aron kami makadungog sa imong mga pulong, aron kami Ginoong Dios makadaig makasimba da kanimo amahan. Lord, sa mong pagsugod Ginoong Dios, padayon ka Ginoong Dios nga baga pamuhat Ginoong Dios. Lord, i-bless Ginoong Dios ang matag usab bisan pa Lord sa mga bata ngadto sa mga hamtong nga sa mong pagduol pagdaig diha kanimo amahan. Unsa man Lord ang nasa mong mga huna-huna kasing-kasing wala nimo kay muti. Salamat amahan nga gawas nun kami o Dios nga muduol musimba da kanimo o Dios. Lord, salamat o Dios nga bisan pa Lord sa pagdala Ginoong Dios mga lawiton, padayon ka Ginoong Dios nga baga bless amahan, padayon ka amahan nga bagahatag og dihog kaalam o Dios, bisan pa Lord sa pagdala sa mga instrument Ginoo, padayon ka Ginoong Dios nga baghatag og kaalam dihog Ginoong Dios nga Lord sa among pagdaig pagsimba da kanimo Ginoong Dios, walay mga babag Ginoo Lord God. Lord, salamat o Dios gawas nun kami amahan nga muduol mudaig musimba da kanimo Dios. Lord, among gihingin na lang Ginoong Dios nga walay mga buhat sa kaaway Ginoong Lord nga makadisturbo in the mighty name of Jesus. Salamat amahan. Lord, salamat o Dios nintak na sa muntagon. Walay lain nga mahimaya, walay lain nga mapataas, walay lain nga mapasidunggan kung dili ang imo lamang nga pangalan. Kining tanan o Dios among ginasalig gitugyan dia kanimo pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Usbon ko, maimbuntag ka natong tanan. Amen. Maayo ba ang atong kabuntagon? Amen. Maayo kayo ang atong kabuntagon kay iyatang gitagaan og maayong panahon, walay ulan. Amen ba? Diba kagahapon na sinati na to ang mga pagpisik-pisik sa ulan, pero karon na adlaw gipakita gid ang adlaw nga init aron kita walay babag nga walay rason nga di ta kaari diri sa balay alampuanan. Amen ba? Amen. So sa atong pagsugod, kung mahimo mga igsuon ko sa Ginoo, maglamanuhay ta. Nya kanang lamano pud nga dasig pud ba nga dili gilamano sa katubad pura mag eyes to eyes kuno ba. Maglamano uban ang pahiyam. Amen. Hallelujah. Gamiton nato ang atong mga kapot sa pagpakpak. Igsoon maglamanuhay, Ipakita sa dagway ang kalipay, busag imtana kasuko sa atong dukha pahiyong gamay. igsuon ko, igsuon magdinasigay, magdinasigay. Kung may naluya, pikpika ang abaga, pikpika ang abaga. Bosa maginampuay kita sa usan-usa, ipakita ta ang iyang gugma. Igsoon magdinasigay, Magdinasigay kung may naluya, pikpika ang abaga, pikpika ang abaga. Busa maginampuay sa maginampuay kita sa usan-usa, ipakita ta ang iyang gugma. Pahiyong kamay, pahiyong kamay, isuon ko,
makita ta ang iyang tugma. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Niya ang imong mga katawhan amahan. Nga anda mo day ug musimba nga na kanimo o Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo. Atong ipaubos ang atong kasing-kasing ug huna-huna. Ayaw tuguti igsuon nga adunay distraction nga imong mabati. Paningkamuti igsuon nga ang imong mabati mao ang presensya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Yes, Jesus. Ni ako magahala. Yes, Lord. Ni ako sa pag-awit kanimo, ni ako magapaubos paghatag himaya, kadungganan pagdayi. Ni ako magahalad. Yes, Jesus. Ni ako sa pag-awit kanimo, ni ako magapaubos paghatag himaya, kadungganan pagdayi. Dios Espiritu, Dios Espiritu. Hallelujah, Lord Jesus. Kung saan ka nako, Dios Espiritu po nako, samtang magahalad kanimo. Yes, Lord. Ni ako magahalad, ni ako sa pag-awit kanimo, ni ako magapaubos paghatag himaya, kadungganan pagdayi. Dios Espiritu, kung saan ka nako, Dios Espiritu po nako, samtang magahalad kanimo. Dios Espiritu, Thank you, Jesus. kung saan ka nako, Dios Espiritu po nako, samtang magahalad kanimo, samtang magahalad kanimo. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Yes, glory. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Yes. Yes, Lord. Ato ta sa mga pagdayeg ug magpagsimba sa atong buhi nga Dios, mga igsuon ko sa Ginoo. Amen. Una ko ibasahon na verse, mga igsuon ko sa Ginoo. Nag-ingon diha sa Salmo 100, naingon na ang pulong sa Ginoo nga
Ningon diri sa verse 1, awiti nga malagpayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Amen. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay, ug panuol kamo kaniya uban ang malipayong mga awit. Ilha ang nga Dios ang Ginoo. Siya nga nagbuhat kanato ug kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya katang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Amen. So sulod na diya sa balay sa alampuanan mga igsoon ko sa Ginoo, ato siyang daygon. Daygo na to siya pinagi sa atong mga panagsayaw, panagpakpak. Amen ba? Daygo na to ang atong buhi nga Dios sa tibok na tong kusog, huna-huna o kasing-kasing. Mga igsoon ko sa Ginoo, ayaw tihiki ang Ginoo sa paghatag sa imong kusog ngadto kaniya kay siya ang tagiya ni ana. Amen. Masaya ang Kristiyano, andam na ba kita nga moday kung musimba sa atong buhi nga Dios? Ang tanang andam mo singit o praise God. Masayang Kristiyano, may ngiti sa labi, pinupuri, sumasamba sa Panginoon. Magsiawit tayo! Magsiawit tayo at manalangin upang makamtan ang kagalakan sa Panginoon. Isayaw mo! Isayaw mo! Isayaw mo! Isayaw mo! Isayaw mo! Isayaw mo! Isayaw mo sa Panginoon. Ang mga Kristiyano, masayang Kristiyano, may ngiti sa labi, pinupuri, sumasamba sa Panginoon. Magsiawit tayo, magsiawit tayo at manalangin upang makamtan ang kagalakan sa Panginoon. Ikimbot mo, igsoon, ikimbot mo, ikimbot mo, ikimbot mo, ikimbot mo, ikimbot
ng Diyos, mga igsoon. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako, dumaan man ako sa ilog, di ako nalulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako nasusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Magsayaw, sayaw! Magsayaw, sayaw, sayaw ta sa iyang presensya. Maglukso, lukso! Maglukso, lukso, lukso. Magdagan-dagan! Magdagan-dagan, dagan na. Masingito, hallelujah! Saging harian, mag-uban. Magsayaw, sayaw! Magsayaw, sayaw, sayaw ta sa iyang presensya. Maglukso, lukso! Maglukso, lukso, lukso ta kaluwas na ta. Magdagan-dagan! Magdagan-dagan, dagan ta. Musingito, hallelujah! Harian, mag-uban ta, kay ikaw ako. Ikaw ako sa harian, mag-uban ta. Yes, Lord. Salamat kay Ginoo sa kusog kay imong gihatag kanamo, Amahan. Salamat, Lord. Kay mo kami gitagag igong kusog nga kami nakadaig uban sa among kusog. Thank you, Father God, sa imong pagkamayo, Amahan. Salamat kay Ginoo. Di kami angay mahadlok, Amahan. Di kami angay mabalaka. Kay ikaw ang Diyos, nag-uban ka namo. Og imo ka ng pasalig, o Diyos ka namo, Lord. Nga kasaligan ka, Amahan. Nga mukuyog ka namo. Kasaligan ka nga nag-cover ka namo, Amahan. Bisan asa mi, Amahan. Wala kami laing kasaligan, o Diyos. Ikaw oragin, Amahan. Even Lord Jesus, among mga panginahanglanon sa kusog, sa mga maing panglawas na mong gihatag ka namo, Amahan. Wala kami laing kasaligan, o Diyos, kundi ikaw lamang, Amahan. Pasalig na nimo, Amahan, nga mingon ang imong pulong, o Diyos. Ingon ka nga, ikaw nga Diyos nga naguban, ikaw nga Diyos nagpanalipod, ug bisan asa ang imong kanakan, imong paubanan ng mga linibuan ng mga anghel, o Diyos. Ingon diya sa Salmo 91, o Diyos. Basta diha kami kanimo musalig, Amahan. Diha kami kanimo budagmo, o Diyos. Kay wala kami laing kadampan nga Diyos nga buhi nga nagsaad ka namo, Amahan. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Ay kahadlok o alaka, kay ansaan mo, Ginoo, mag-auban ka. Karon sa walay katapusan, Lay magkulang
loob kabalakan. Kaya saan mo Ginoo magauban ka, marunong sa walay katapusan. Oh, glory to God. Walay magkulang ka na kung anak ka. Sa kagitid man, O Diyos, kahayag ka. Ang agianan mo, ginanagan mo, halanggan ka, Ginoo. Kasaligan, o kilig ka, mabuka. Yes, Lord Jesus, Diyos ng agamhanan, kanunay hanaan, sa bisan asang dapitan. Hugay ka na kung magauban ka. Kasaligan, o kilig ka, mabukan. Kay Diyos ng agamhanan, kanunay hanaan, sa bisan asang dapitan. Hugay ka na kung magauban ka. Diyos na kasaligan, Diyos nga kasaligan. Diyos nga kasaligan. Yes, Lord. Diyos ka nga kasaligan, Amahan. Bisan asa mi Amahan, Diyos ka nga nag-uban ka na mo, O Diyos. Busa, O Diyos, kanimo lamang namo isalig ang tanan, Amahan. Kay ikaw ang Diyos kasaligan o gamhanan nga Diyos nga mong gilagaran, Amahan. Thank you kay Ginoo sa imong pagkagamhanan, Amahan. Kanunay minimo, Lord God, nga gitipigan. Kanunay minimo, Lord, nga giampingan, Amahan. Diha kami, O Diyos, kanimo, Lord God, magpakupot, Amahan. Kay kung kami mukupot kanimo, may posibilidad nga mubuhi ang tao, Amahan. Pero kung ikaw ang mukupot, Amahan, ikaw ang Diyos. Dili og dili minimo biyaan, Amahan. Dili og dili minimo pasagdan, O Diyos. Yes, Lord. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsalig. Kanimo lang ako may katabawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsalig. Yes, Lord. Kanimo lang ako may katagbawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. O ikaw ang kadaogan ko. Gamhanan ka,
Lord, pagkatahom gayud sa imong ngalan, O Dios. Pagkatahom gayud sa imong ngalan, kay ikaw man ang kaluwasan. Yes, Lord, at ako ngadto sa imong trono, O Dios. Ako kadto sa imong trono. Gusto kong makauban kanimo, gamhanan ka, O Diyos sa kahangturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan, labaw ka sa tanang butang. Niini kalibutan, mutuog hol, ya lamang kanimo, O Diyos Amahan. Mutuog ko, musalig ko kanimo, akong Ginoo. Ang balaan mong Espiritu ipagonsad mo kanako. Mutuog ko, musalig ko kanimo, akong Ginoo. Ang balaan mong Espiritu ipagonsad mo kanako. Mutuog ko, musalig ko kanimo, akong Ginoo. Ang balaan mong Espiritu ipagonsad. Yes, Lord, come on, church. Gamhanan ka, O Diyos sa kahangturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan, labaw ka sa tanang butang. Niini kalibutan, Gamhanan ka, O Diyos sa kahangturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan, labaw ka sa tanang butang. Niini kalibutan. Yes, Lord. Oh, glory to you, Jesus. Hallelujah. Ikaw ang Diyos, gamhanan, kasaligan. Amen. Diyos nga mong gialagaran hangtod sa kahangturan. Yes, Lord. Kanunay nga kasaligan ang imong mga pulong. Amen. Thank you, Kanunay Jesus. kasaligan ang imuhang mga saan. Yes, Lord. Kanunay kasaligan, O Dios, ang tanan nga imong mga pamaagi. O Dios nga gamhanan nga makatakbo sa tanan nga gikinahanglan sa imong mga tawhan. Yes, Lord. Kami nagatuog, nagasalig kanimo nga ang tanan nga among gikinahanglan, O Dios, nga gikinahanglan sa imong katawhan, padayon nimo kining gisuplayan. Yes, Padayon mo Lord kami Jesus. gipanalhanginan. Hallelujah, Padayon mo Lord. kami, O Dios, nga giligon. Padayon mo kami, O Dios, nga gitagaag kusog kadasig sa pag-alangad kanimo, Amahan. Hangtod nga ikaw mo balik alang ka namo. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin ka namo, o padayon magapanalangin sa among kinabuhi sa mga Yes, pulong nga Lord among Jesus. madunggan karon.
I declare blessing sa matagusa. Ilabi na o Dios sa tanan mo makaigsuonan nga nagsunod kanuna yung nakikuban nini mao pagdaig pagsimba diha kanimo. I-bless ang tanan amahan sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. In Jesus name. Amen. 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 Na-bless ba ang tanan sa mga awit makalangit? Kung na-bless ang tanan, maingog, amen. Nindot kaayo no nga, nalipay kay dako atong Ginoo no nga malipayon kita nga may daig sa atong buhi nga Dios. O karon, atong isunod ang kadaugan sa atong kaigsuonan nga sayod ko nga magmadaugon kitang tanan. O ako kuning ihatag sa akong anak nga si Cindy sa iyang kadaugan. So may buntag dig kanatong tanan no. Ang ako daing kadaugan kay nagpasalamat ko sa Ginoo nga iya gitang gihatagag kadasig nga nagkatigom ta niining kabuntagon aron pagsimba kaniya. Salamat sad ko nga sa panahon nga tugay na mong practice sa instrument ay kay nawad-an jud ko kanang gana gani kadasig nana kay murag kanang lisod ganing tunog nana then niabot ang panahon nga nangayo ko sa Ginoo kana ganing kanang kadasig gani kay para sa Ginoo ra man gid ang tanan nga mga kuan mga instruments aron pagpasalamat kaniya. So niabot gid ang panahon nga nadasig ko so mautong naka-practice dahil kahapon uban sa kong igsuon nga si Wincy nag-practice siya po sa guitar. So nagpasalamat jud ko ato kay iya gyud kong gidasig gyud o nagpasalamat sad ko nga gitagaan ra ko niya maing panglawas uban sa akong pamilya o gi-providean ra gyud sa among kinahanglan o gitagaan jud ko niya kanang ganing kanang dugan ganing kanang kinabuhi kay bisag dugay na kong kanang matulog kay kana laging daghan kay mga project kanang sa pag-eskwela then daghan na mga balita ana nga kanang dugay ganing matulog na uban kay kanang nay mga nangamatay inana. So nagpasalamat jud ko nga ni ako ron nga magkasimba kaniya nga di niya kanang ganing kanang aron jud nga kanang ganing perfect guro nga maluwas gid atong kinabuhi kay di pa man ginato makuha gid ang kanang ganing perfect nga kuan makaday kaniya kay na maka-influence pag yun ni kanata sa kalibutan no. So mao gid akong kadaugan ti ay. Salamat. Amen. Dalaygon kayo ang atong Ginoo sa iyang kinabuhi nga giunsa siya pag-atiman niya. Mangayo ra kita sa Ginoo, iya ra kitang tabangan sa tanan. May kayong Ginoo. Nya karon ako day isunod ang halad awit sa Tamayo family. Ato pa yung palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi sa mga Tamayos family. Ilang ihalaran ang atong buhi nga Dios nining sayo sa kabuntagon. Lu.
Amen. Dalagon kayo ang buhi nga Dios sa ilang kinabuhi nga malipayon sila nga midayeg og awit sa atong buhi nga Dios. O karon atong andamon atong tagsa-tagsa kahuna-huna diha sa pagmati sa atong pulong sa Dios. O ato ipokus atong mga huna-huna di ay sa pagpamati diha sa mga mensahe. Og ato di ang andamon atong mga Biblia. O ako di kining ihatag sa iyang alagad nga si Pastor Alwin nga iyang pagkadado. Okay, mayong buntag mga anak sa Ginoo. Kinsay malipayon nga nadire. Amen. So dalaygon ang Dios mga igsoon nga ang Dios gahatag nato kadasig din makaduol ta diya. Mao na pinaka-importante gyud sa atong kinabuhi nga atong maalagaran tong buhi nga Dios. Ato siya masimba kaysa tibok isa ka semana usa ra gyud ang gipangayo sa Ginoo. Ya kanang isa ka adlaw nga gipangayo sa Ginoo, adlaw na nga gibalaan sa Ginoo. Maghatag tag mga pagdaig, pagpasalamat sa tong buhi nga Dios. So dalaygon ang Dios mga igsoon sa atong paghisgutan karon mahitungod og pulong tinun-an. Ang tanan moingon tinun-an. So atong ablihan atong Biblia da sa Marcos 8:34 ngadto na siya 35. Marcos kapitulo 8 bersikulo 34 ngadto na siya sa 35.
So ato na nakitaan. So akong hiyang ang tanan sa pagpanindog, ato nindungan og basa. Diya sa 34. Unya gitawag ni Hesus ang katawhan og ang iyang mga tinun-an og giingnan sila. Bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang cross og mosunod siya kanako. Kay ang buot musuluwas siyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an Hinoon ini. Apan kadtong naghalad sa iyang kinabuhi alang kanako og sa maayong balita dili mawad-an ini. Magamputa kanimo o Dios nga labing gamhanan, salamat Ginoong Dios niintak na sa kamuntagon diin makadungog na sa mi Ginoong Dios sa imong nga pulong, sa imong mga mensahe nga mo'y gikinahanglan sa imong mga kinabuhi. Ginoong Dios, andama Ginoong Dios muna ako nagkasing-kasing nga mahimo kini Ginoong God nga madinawaton kanunay sa imong mga pulong. Ug salamat o Dios nga bisan pa Lord sa ubos mo alagad himo alamang ko Ginoong Dios nga instrumento paghatod pagpaabot sa imong mga pulong apan labaw sa tanan. Ikaw ang Dios nga may baga panulti sa matag sa namo ka kinabuhi, pinaagi sa balang Espiritu Santo. Gihay kami o Dios nga nin kabuntagon samtang kami bagaton sa mga pulong, mga mensahe pasabta kami sa ano amhan. Then masabtan gyud namo Ginoong Dios sa mahimong kabubuton sa matag sa namo ka kinabuhi. Salamat o Dios nintak na sa kabuntagon ang tanang kadungganan kay mayan alang lamang da kanimo pinaagi sa ngalan ni Jesus. Tanang mga nagsigidong pagingong amen og amen. So makausa maing buntag, no? So sa mensahe nga atong gibasa, so naghisgot ni mga igsoon mga gikinahanglan aron mahimo tang tinun-an ni Jesus. Mga gikinahanglan unsaon aron magpabilin tang tinun-an ni Jesus. Uya pulong tinun-an mga igsoon, do na gitay mga gikinahanglan kay giingon diha mga igsoon nga diha sa Marcos 8:35 at 34, unya gitawag ni Hesus ang katawhan og ang iyang mga tinun-an og ang giingnan nila sila bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasano niya iyang cross og mosunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an Hinoon ini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako og sa mayong balita dili mawad-an ini. So naghisgot ni mga igsoon og pulong tinun-an. Ako gatoo nga kitang tanan mahimo tang tinun-an ni Jesus. Amen. Na sa imong pagpamati karon, sa imong pagpamati sa pulong o mensahe sa Dios, isa na nga ilhanan nga andam ka mosunod nga mahimong tinun-an ni Jesus. Unya ang pagkatinun-an mga igsoon dili lang kay pulong matawag nga tinun-an ta, kundi ang pulong tinun-an do na ginay trabahoon. Amen ba? Na usa nga kanang gikinahanglan sa atong kinabuhi nga mahimo tang tinun-an ni Jesus. Gani si Jesus gatudlo dire nga bisan kinsa nga bot mahimo na kong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. So kaning pulong tinun-an mga igsoon, kaning pagsulod o pagsunod nga mahimo tang tinun-an, isa man ni ka desisyon gyud nga sa atong kinabuhi. Kay ang pulong tinun-an di man ginaingon nga nang pulong tinun-an ba kanang dili na siya kanang sayon, no? Dili gina sayon nga mahimo tang tinun-an ni Jesus. Nganuman dunay mga butang sa atong kinabuhi kinahanglan natong desisyonan. Amen. So una diha sa topic day mga igsoon sa tema nga gihatag sino mga gikinahanglan aron magpabilin tang tinun-an ni Jesus. Na unsa man mga butanga nga atong gikinahanglan aron magpabilin ta nga tinun-an ni Jesus. So dunay mga butang mga igsoon nga dunay mga butang nga gikinahanglan nato aron magpabilin ta ni Jesus. Una diha ang gitudlo ni Jesus mga igsoon. Gingon diha sa iyang giingay ang mga tinun-an nga bisan kinsa nga mahimo na kong tinun-an gikinahanglan kalimtan niya ang iyang kaugalingon. So dili bot pasabot mga igsoon nga imong kalimtan imong kaugalingon di na po nimo atimanon, no? Dili na po nimo pasagdan. So giingon diha
nga bisan kinsa nga mahimo na kung tinun-an gikinahanglan kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Na unsa man ang naa sa atong kaugalingon. So unsa man mga butanga nga angay kalimtan diha sa atong kaugalingon. Atong hinumduman sa atong kaugalingon. Dunay tulo ka dagkong butang sa atong kaugalingon. Una, lawas, kalag ug espiritu. No? Unya, gingon diha nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. No? Si bisan kinsa nga mahimo na kung tinun-an gikinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. No, kana ganing so atras ta mga igsoon atong basahon diha sa Mateo 16 bersikulo 24. Akin sa tong mabtikon nga mobasa, palihog og basa. Mateo 16:24. Ato na siya sa 25. Diha sa Mateo 16 bersikulo 24. Gingon diha, unya mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, kung ang usa ka tawo buot mahimong tinunan, kinahanglan dili siya magtuman siyang kaugalingon. No? Kana ganing kung musulod ta sa pagkatinunan ni Jesus, no? Kana ganing dili na gid diha kana ganing atong kaugalingon may matuman. Kumbaga ba misulod ka sa pagka mi eskwela ka, mi sulod kag eskwelahan, eskwela ka, di ba dihan dapita dili imong kaugalingon may matuman kun dili agatong nagtudlo nimo. Amen. Ang imong maestro mo na to imong matuman. So gingon diha nga unya mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, kung ang usa ka tawo bot mahimong akong tinunan, kinahanglan dili siya magtuman siyang kaugalingon. Pasano niya ang cross mosunod siya kanako. Kay ang gustong magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an Hinuon nini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabato niini. So diha mga igsoon kanang sa atong pagkatinunan, so ako na example mga igsoon sa akong kaugalingon nga kaniadto samtang misulop kanang nakabig ko sa pagkatinunan ni Jesus, doon naging mga butang nga kalimtan nato. Usa nga number 1 mga igsoon nga ang mga butang ako yung desisyonan kay kaniadto kanang sa swito sa akong kinabuhi. Una diha grabe ko kaulawan, uya mahadlok og tao. Hadlok kog naay bisita sa mua. So ingon ko ana sa diha nga kanang nasabtan ako ang mga pulong ni Jesus, nasabtan ako ang mga mensahe ni Jesus. Ingon diha nga ang buot mo sunod kanako kikinang kalimtan niya ang kaugalingon. Kana daing mga kinaiya sa atong kinabuhi. Mga kinaiya nga dili makapahimaya sa Ginoo. No, mga buhat nga dili makapahimaya sa Ginoo. Mo day nay angay kalimtan. Kay dili man ta kasunod ni Jesus kung magpabilin ang kanaganing mga kinayas tong kinabuhi di gyud malipay ang Ginoo. No? Unya maghisgot tag kinaiya mga igsoon diha sa Galacia, no? Kaysa diha nga kanang misunod tas pagkatinon-an ni Jesus, kinahanglan man gyud nga do na tay kalimtan sa atong kaugalingon. Do na tay biyaan ba desisyonan nga biyaan. Amen ba? Now, mga butang nga gikinahanglan biyaan gyud sa atong kinabuhi aron magpabilin tang tinunan ni Jesus. Diha sa Galacia mga igsoon, Galacia 5. Kusang pangitaon. O Galacia Galacia 5:19. Sayon kayo pag-ila sa buhat nga tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayong pakigilawas. Hugaw og hilas nga mga buhat. Ingon man ang pagsimbas mga Dios-Dios ug pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto.
ang magbuhat ni ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Amen. So munay dapat desisyon na nato nga mahimo tang tinon-an ni Jesus, doon na tay mga butang nga kalimtan. Amen. Doon na tay mga butang sa atong kinabuhi nga dapat kalimtan aron mahimo gyud ta magpabilin tang tinon-an ni Jesus. Kay kung dili nato na desisyonan is moingon ta nga ang Dios gugma, ang Dios maluluyon. Pero kung dili ta pod mo desisyon sa atong kinabuhi nga misulod ta sa pagkatinon-an ni Jesus, kay giingon diha ang tanang butang nga nagbuhat ana wala may dapit sa gingharian sa Dios. Unya isa na nga mga babag ngano ang tao nga dili makapabili ni Jesus. Unya nakahinomdom ko mga igsoon atong mensahe atong Domingo kay ning replay ko mga igsoon mahitungod to sa usa ka punuan nga sanga. Usa ka punuan mga igsoon. Unsaon ang tao aron magpabilin sa punuan? No? Kinsay nakahinomdom ana katong mensahe atong niaging Domingo. No? Katong punuan sa paras mao mangguro to, no? Na unsaon arong magpabilin ta ni Jesus? Unsaon arong mahimo tang magpabiling tinon-an ni Jesus? So, una mga igsohon, do na tay desisyon gyud sa atong kinabuhi. So, kaning pagdesisyon mga igsoon, dili ni sayon, no? Dili kini sayon kay kung unsa gyud atong naandan sa atong kinabuhi, mo na permanente natong mabuhat. Apan giingon diha aron magpabilin tang gingon diha mga igsoon sa pulong sa mga mensahe nga atong nabasa, ang buot mo sunod kanako gikinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Uya ang nasa tong kaugalingon mga igsoon kanang sa diha nga wa pagid ta kanaganing nagsigi patagtuon, nagsigtuon may tong pulong sa Ginoo. Kanang tawhanon nga kinamunay dugay ra ba kay mawala, no? Kaning tawhanon nga kinaya. Uya mo nay dapat natong kalimtan. Dapat natong biyaan gyud kaning tawhanon nga kinaya. Ya kay ang tanan nga gibasa sumala sa nabasa kaniha, ang tanan nga nagbuhat ato walay dapit sa gingharian sa Dios. Dili man ta magpabiling tinon-an ni Jesus kung katong mga butanga dili nato desisyonan nga biyaan. So padayon ta mga igsoon unsaon aron magpabiling tang tinon-an ni Jesus. Diha sa Lucas 9 versikulo 57. Lucas 9 versikulo 57 ngadto sa 62. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus. Musunod ako kanimo bisan asa kamo adto. Si Jesus miingon kaniya, ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag. Apan walay kahigdaan o kapahulayan ang anak sa tao. Umiingon siya sa laing tao, sunod kanako. Apan miingon ang tao, Ginoo, muuli una ako, aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay, hinga mulubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw lakaw ug iwali ang paghari sa Dios. May laing tao usab nga miingon, musunod ako kanimo Ginoo. Apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay. Si Jesus miingon kaniya, kinsa gani katong musugod sa pagdaro ug unya magsigiglingi sa likod dili angay sa paghari sa Dios. Amen. So, giingon diha klaro kay mga igsoon nga ug miingon siya sa tanan kung may buot mosunod kanako. So una diha mga igsoon kung may buot kung gana buot gid ta nga mosunod ni Jesus, do na tay mga butang nga did-an gyud sa tong kaugalingon. So do nay tulo ka tao diha mga igsoon nga buot unta silang mosunod ni Jesus apan wala kapadayon. Ngano man? Now, akong basa og balik mga igsoon. Una diha og mingon siya sa tanan kung may buot mosunod kanako kinahanglan nga magdumili siya siyang kaugalingon. Magpasan sa iyang cross sa tanang adlaw og magsunod kanako. Kay ang buot magluwas iyang kinabuhi, asa to sa 52, maybe. Okay, sorry. Sa 57. Gingon diha, si Jesus mingon ari ko sa magsugod sa 58. Si Jesus mingon kaniya, ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Sa 59 ug miingon siya sa laing tao, sunod kanako apan miingon ang tao, Ginoo, muuli una ako aron paglubong
sa akong aman. Si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay, apan ikaw lakaw og iwali ang paghari sa Dios. May laing tao usab nga miingon, musunod ako kanimo Ginoo, apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay. Si Jesus mingon kaniya, kinsa gani katong musugod pagdaro ug unya magsigiglingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios. So sa atong pagsunod ni Jesus mga igsoon, doon na gitay kanang did-an. Doon na tay desisyonan mga igsoon kay sumala diha sa kasulatan nga si Jesus mingon kinsa gani katong musugod pagdaro ug nya magsigiglingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios. Kana ganing sa atong pagkatinon-an ni Jesus, desisyon ta nga mahimog yung tinon-an ni Jesus. Nangandoy ta nga makasunod ni Jesus mga igsoon. Unya kani nga mensahe nga gaingon diri mga igsoon nga kinsa gani katong musugod pagdaro unya magsigiglingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios. Kani atong pagkatinon-an pagkasumusunod ni Jesus mga igsoon, kung magsigi gani taglingi, giingon diha nga dili gyud angay sa paghari sa Dios. Kay gusto man ni Jesus mga igsoon nga sa atong kinabuhi kanang mahimo gitang sumusunod. Mahimo tang hingpit nga sumusunod ni Jesus. Kaning pagsigiglingi sa likod, kanang gisambingay ni Jesus nga kinsa gani katong musugod pagdaro nga magsigiglingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios. Kato ganing nangalagad na sa Ginoo, unya kana ganing duna pagani kawili. Dunay kawili sa mga butang, dunay kawili sa mga daghang gikawilihan ang tao nganong dili kaalagad sa Ginoo, nganong dili kasunod sa Ginoo. Unya kana mga butang nga gikawilihan, kung dili nato na kanang tangtangon sa atong ginabuhi, magpabilin ta diha, dili gingon diha sumala sa kasulatan nga dili angay sa paghari sa Dios. Una sa akong kinabuhi mga igsoon, kaniadto ako ni testimony nga grabe ko kanang kugihan kay mamanday. Iya sa diha nga kanang midesisyon ko nga ingko Lord, kung gitagaan ko nimo hiyas nga kanang mamanday, tagay kog hiyas po diha sa mga espirituhanon. Kung gitagaan ko nimo hiyas nga kanang mga hiyas nga mahitungod sa pagpamanday, tagay ko Ginoo kanang mga hiyas po nga kanang espirituhanon. Ya kay grabe ko kaulawan kaniadto, ya wala damha mga igsoon gi tubag og gihatag sa Ginoo nga ang akong gipangayo. Una nga doon na to'y daghang kayo nga mga offer, pagkadaghan ng offer, maka-income kog daghan, maka-income ko, pero mas gipili na ako nga makakaton ko diha sa pulong sa Ginoo. Mas gipili na ako, ngano man, kay sa kaniadto mubati kog kawili, labi na sa Domingo, ang panahon sa Domingo, ako pa nang itrabaho, antod gabi, over pa. Nakaingon ko sa kong kaugalingon nga, nagsugod na ko pangalagad sa Ginoo, magsigi gyapon ko og kanang absent, magsigi gyapon ko samar ko nga gasugod daro, sige galing ilingi. Mo na nga akong gipasalamatan ang Dios nga sa diha gyud nga nakabig ko diha sa Ginoo, kanang nahimong hingpit nga tinunan ni Jesus, daghang kay mga butang nga desisyonan gyud nga kanang dili gani makapahimaya sa Ginoo. Kana mga butang nga ang atong pilion kana yung mga butang nga makapahimaya sa Ginoo, kana makataganig kalipay sa Ginoo. Muna nga giingon diri mga igsoon nga so atras sa mga igsoon arita sa Lucas 14:26. Lucas 14, versikulo 26. Kinsa katong moari kanako nga dili magdumot sa ihang amahan o ginahan, siyang asawa ug sa mga anak ug mga igsoon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Amen. So gingon diha nga nang
kinsa gatong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o inahan sa iyang asawa o mga anak, mga igsoon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Kung sa imong pamilya, ikaw una mo gikabig sa Ginoo, ikaw una mo ikaw mo una mo nakabig diha sa Ginoo, unya sa uban nimong pamilya napay wala makabig, unya gahi pa nahimo kang kontra. So mo gipasabot dire nga kung asa may imong mas pilion gyud. Gingon dire nga dili na bot pasabot nga dumtan gyud nimo imong pamilya. Ang ilang mga buhat mga igsoon nga dili mayo kay ilang mga sulti mo dumti pero higugmaa sila, no? Kay ingon man ginana sa diha misugod ka nangalagad ka ya do na pa kay mga kanang parte sa pamilya nga wa pa gyud makasabot, no? Unya giyon diha nga kung mas pilion imong pili kay mahimo magyang kontra ana. Pareha sa ako ra nay isang bingay. Pareha kani adto nga kanang akong asawa mo'y unang nakabig. Uya ako iya kung sige kabigon sig simba na gud simba ya di gyud ko simba. No, ya ako na siyang kontrahon. Pero wa siya maminaw nako, wa siya padala nako. Siya mo'y mipadayon. Siya mo'y mipadayon hantod nga napanalanginan ko kay makaingon man ko nga sige simba na usab pud ang kinaiya. Ya bisag dili na day kasiran sa pulong sa Ginoo kung nakakita ka sa imong asawa na bag-o, no, diha ka mapanalanginan ka. Muna nga gingon diri mga igsoon nga gingon diri sa Lucas 14 bersikulo 26, kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o ginahan, sa iyang asawa o sa mga anak o sa mga igsoon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Muna nga bahalag kontrahon pa karon sa imong pamilya, padayon nga mahimo kang tinun-an ni Jesus. Kaysa diha nga hingpit ka mahimong tinun-an ni Jesus, sayo na lang na imong pamilya. Kay ikaw may mahimong instrumento, mahimong panalangin sa imong pamilya. Ayaw lang po kontraha, no, ipakita ang gugma. Ipakita ang imong pagkatinon-an ni Jesus nga muna imong nakatunan nga nahimo kang tinon-an ni Jesus. Muna nga ayaw paminawa kung usay kontrahon ka, usahay ka nang kasab-an ka na kontrahon ka, pero masundag yun ang unsa may gisulti sa Ginoo sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing, no? Unya arita sa kuan 14:33 da agyapon sa Lucas. Sa samang paagi walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinunan gawas kon iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Gingon diha, no? Sa samang paagi walay bisan kinsang kaninyo nga mahimong akong tinunan gawas kong iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Subot pasabot mga igsoon, kung mahimo tang tinon-an ni Jesus, kana ganing dili ganita magbaton og kawili, no? Kawili sa unsay namanggoy mga sitwasyon mga igsoon nga kanang labi nag Domingo. Daghang yung mga buta nga makawilihan. Pareha dito nahitabo mga igsoon sa Negros nga kanang sa panahon sa Domingo kanang dili isa mo simba kay hadlok siya iyang mga hayupan managhikog. Hadlok siya iyang mga kani ingon ana nga sitwasyon, mas gipili niya nga matiman niya ang mga hayupan, no? Ya kanang mibati siya kawili. Uya kung gusto ta nga mahimong tinon-an ni Jesus, kinahanglan biyaan. Uya sa imong pagbiya mga igsoon, kung imo ganing unahon ang Ginoo, proteksyonan gina sa Ginoo. Pareha kaniadto mga igsoon nga sa panahon sa Domingo kay kanang simbahan nga gipial pus perting layo no, sa panahon sa Domingo kanang among mga buhi kay namay mga buhi baboy mga anay awag inay pamahaw paniudto panyapon buntag na gina fasting gina siya, no, sa panahon sa Domingo, pero wala pasagdi sa Ginoo moto kaniadto mga igsoon nga nakahalad ko diha sa Ginoo nakakrusada ano man gipanalanginan sa Ginoo. Muna sa panahon Domingo, mag-goal na ako mga ugangan. Imo kinsa may mabilin dire, way mahabilin diha. No, baboy fasting na Domingo. Way kaon.
Pero wa man pasagdi sa Ginoo. Kung ang tao gani nga di makawis kadlaw, di man mamatay. No? Mana ma-practice. Mana nga kanang doon na gitay mga butang ba nga sa diha nga mo sunod ta sa Ginoo, mo mga lagad ta sa Ginoo kanang dili ta mawili. Uya di ta mahadlok ano man doon na may Ginoo. Kung atong unahon ang Ginoo, proteksyonan man gina sa Ginoo, di na niya pasagdan. Pero katong isa sa mga sakop sa simbahan mga igsoon nga grabe kapanggaa giniya yung mga hayopan. Miabot ang panahon nga na naghikog. Miabot ang panahon nga matay. Tinuod gina. Muna nga kung nakabalo na ta sa pulong mensahe sa Dios, mas pilion nato. Amen ba? Pilion nato ang iyang mga pulong. So, last nga bersikulo mga igsoon. Diya sa Juan 12 bersikulo 25 ngadto 26. Juan kapitulo 12 bersikulo 25 ngadto 26. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi nining libutana magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot nga mag-alagad kanako kinahanglan mosunod kanako aron kun hain ako ato usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Amen. So diha sa 25 mga igsoon nga ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi inining kalibutana magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako kinahanglan musunod kanako aron kung hain ako ato usab ang akong sulugon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya og kaniya nga mag-alagad kanako. So nindot kay mga igsoon kay gingon diha nga ang magmahal sa imong kanang malabayan gani imong pangga imong kaugalingon. Hantod sa Domingo imo lang giati magmaayo, no? Ya nalimtan na day nga adlaw Domingo para sa Ginoo, no? Unya panahon sa Domingo kayod ug may trabaho ug maayo. Ya nalimtan nimo mga igsoon nga ang sa panahon sa Domingo para day na sa bulaton sa Ginoo. So gingon dire nga ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Na unsa may mawala, no? Kung gingon dia ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Kay ang gisaad man gyud sa Dios mga igsoon kinabuhing dayon. Unya ang kinabuhing dayon mga igsoon dili man nato makit-an gyud diri sa kalibutan. Kay temporary ra man ta diri. Ang kinabuhing dayon mga igsoon diha nato na makita sa tong pagpangalagad sa Dios. Gingon diha ang magmahal siyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini apan ang dili mahinugon. Kanang di ka mahinugon sa imong kinabuhi. Nga sa panahon sa adlaw Domingo, sa panahon nga adlaw para sa Ginoo imo ginang gihalad imong kaugalingon. Gingon diri mga igsoon, apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi nining kalibutana magpatunhay ni alang sa kinabuhing dayon. So katong tanan nga gusto makabaton sa kinabuhing dayon, dapat dili ta mahinugon unsa may ato makita diri sa mga butang sa kalibutan. Amen. Dili gani ta mawili sa mga butang diri sa kalibutan nga mawagtang ra. Gingon diha nga ang tanang butang sa kalibutan mga igsoon mahanaw rang tanan. Apan dunay butang nga dili mahanaw mga igsoon kanang gisaad sa Dios kinabuhing walay katapusan. Amen. So gingon diha ang magmahal siyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon nini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi nining kalibutana magpatunhay nini alang sa kinabuhing dayon. Muna nga gingon diha ambot mahimong tinun-an ni Jesus kanang wala tay kanang gikawilihan mga butang diri sa kalibutan. Muna sa akong kinabuhi mga igsoon, kung makabisita mo, makakita lang mo sa ako agyon mga igsoon, kana bahalag gubag balay basta pa ang simbahan para sa Ginoo tarong lang. Muna nga ko basta para sa Ginoo kunang buhaton unsa may makahatag kalipay sa Ginoo. Gingon diri mga igsoon, ang buot mag-alagad kanaw kinahanglan mosunod kanako aron kung hain ako ato usab ang akong sulugoon. So nindot kay mga igsoon, buot ita mo alagad si Ginoo. Mo na ang saad sa Ginoo nga ang buot mag-alagad kanaw kinahanglan mosunod kanako. So pulong mosunod pinaagi sa mga pulong mga mensahe sa Dios tusundon. Amen. So
sa tema mga igsoon nga tong pagahison, ambot nga mahimong ang mga gikinahanglan aron mahimong tinun-an ni Jesus. So una mga igsoon, aron mga gikinahanglan gyud sa atong kinabuhi aron mahimong hingpit ang tinun-an ni Jesus. Una, kalimtan ang kaugalingon. Amen. Kalimtan nato ang atong kaugalingon. Ya diha sa atong kaugalingon na diha ang tawhanon nga kinaiya. Mao nay dapat kalimtan, dapat biyaan, dapat desisyonan. Kini na anak ko sa Ginoo, kani ako gining tangtangon. Kaysa diha nga imo nang desisyonan, ang Ginoo bagagiya nimo. Ang Ginoo bagatabang nimo. Kay sa atong kaugalingon dili man ta ka kuha gyud. Sa atong mga kinaya nga dili malipay, di man ta ka kuha. Sa mga bisyo di ta ka kuha. Pero ato nang iduol sa Ginoo, Lord, kanang mo desisyon ko, tabangi ko nga mabiyaan ako ni tubagon gyud ka sa Ginoo ana. So, una mga igsoon aron magpabilin ta mahimong tinun-an ni Jesus, mga gikinahanglan una kalimtan ang kaugalingon. Ikaduha mga igsoon, dili magtuman sa iyang kaugalingon, no? Kulong dili magtuman basta para sa Ginoo. Para sa Ginoo sa panahon sa Domingo mo nay gibalaan sa Ginoo. So para na sa Ginoo. Ya, ikaduha dili magtuman sa iyang kaugalingon. Unya ikatulo mga igsoon dili magsigi og lingi-lingi. Amen. Ya, daghan biya ro mga Kristohanon pud mga igsoon nga Kristohano na ya lingi dire. Daghan kay gilingi. Lingi sa bisyo, lingi sa kahilayan. No? Hapit-hapit. Ya mo na ibuta nga kanang dapat biyaan. Amen kay tinuna man ta ni Jesus. Amen ba? Ya tinuna ni Jesus, dili na ta ana. Kaniadto mga igsoon sa akong ginabuhi daghan kay bira. No? Kay kaniadto palahubog man pud ko. No? Hilumon nga grabe ko palahubog, no? Pero sa diha gyud nga kanang nakasabot ko sa pulong sino ako yung desisyonan. Lord, dili ka mahimaya ani na ako ning biyaan. Pero gitabangan gyud ko sa Ginoo mga igsoon. So ikatulo mga igsoon dili maglingi-lingi, dili ka mawili gani sa mga butang nga dili makapahimaya sa Dios. Unya ikapat, dili magdumili sa iyang kaugalingon. Amen. So dili magdumili. Kanang ikaupat magdumili siyang nga imong did-an imong kaugalingon. Did-an imong kaugalingon sa mga butang yon nga dili malipay ang Ginoo. Unya ikalima, dili magdumot, no? Ang kanang dili magdumot sa imong pamilya. Gingon diha nga kanang di ka mahinugon nang imong mga pamilya wala pa makabig sa Ginoo. Mas paminawa gyud ang Ginoo. Balag ikaw rarong isa, wala pa kauban imong pamilya, moabot ra na nga ikauban nimo. So mo na mga gikinahanglan unsaon arong mahimo kitang tinun-an ni Jesus. So doon na tayo pagabuhaton. Amen. So dalaygon ang Dios mga igsoon sa mga pulong mga mensahe sa Ginoo nga iyang gipabot karong kabuntagon mahitungod nga unsaon arong magpabilin tang tinun-an ni Jesus. Una, mao gyud ang pagdesisyon. Amen. So dalaygon ang Dios niya base si Pastor Gideon na ikadugang. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Alwin. So dunay pirmero tulo niya, dunay duha nga gidugang niya nga ko lang pasabot sa pag-ayo ako ning tagaag tin-aw kaning naa sa Lucas 14. Kay basi og ma-miss nato pod diha. Pero mo tong ingon siya nga nahanglan dili magkuan kanang sa to'y tawag sa pamilya kanang dili magdumot sa to'y term imong gigamit dili manghinugon salamat kayo sa Lucas 14 ingon siya nga kinsa katong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan pero sa wala pa gani sa iyang amahan kanang dili magdumot na ay blow diha kabantay mo anang blow na itadistadless ang but ipasabot kinahanglan imo na siyang pinduton kay dunay mga word pa ana nga sumpay so na ay footnote diha ang sa giingon ang pulong dili magdumot kay basi og makaingon ta ba nga katong naminaw mayo nga isura day nang mahimong tinun-an no kay katong bana asawa dumtan man di ay so wa na tay atubangay ani talikdan nay dumot di ay ni sa ta mahimong tinun-an ang buot ipasabot
sa uban nga mga mensahe kaning pagdumot or magdumot sa iyang pamilya kanamo talikod. Ut ipasabot ba kay kita manggon inani ni siya, di ba? Did ani nato atong kaugalingon, kalimtan nato atong kaugalingon. Una, ang unang gikinahanglan aron mahimo tang tinun-an ni Kristo, kinahanglan kalimtan nato atong kaugalingon diha sa Marcos 8. Sugod ganing 34. Kinahanglan kalimtan natong kaugalingon katong unsa ganito atong kaugalingon? Kanang kaugalingong kinaiya. Unsa man tong kaugalingong kinaiya? Naa didto kanang kusog kaayong bubingkil-bingkil, naa diha kusog kaayong magdumot. Unya mo nay atong kalimtan, mo nay atong biyaan. Sa diha nga ato ng biyaan mga kaigsuonan kanang mga kinaiyaha sa Galacia kapitulo 5:19 ingon diha nga di ba naigiingon diha nga mga tawhanong kinaiya sayon kayo pag ila sa tawhanong kinaiya makita kini sa salawayong pagkigilawas. Unya ingon dinhi hugaw ug hilas nga mga buhat nya magsimbag Dios pagpamarang kanang pagpangdaot pagpanglibak mauna siyang kaubanan sa pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay. Naa nato ni kining kinaiyahan, naagyo nato ni naagyo ni sa tao kay tao man ta lingi agon na imong tapa di ba tao gyud na naagyo ta ana. Unya usog mo dumot nya dali kayong mo kuan babingkil-bingkil nya naa dayon pagkasina. Naa po dayoy kapungot unya kinahanglan kalimtan nato na siya. Ato na siyang biyaan. Unya karon kay mo nagiingon nga sa panahon nga mo mga lagad na ta sa Dios, mo desisyon na ta sa Dios, dili biya na diha tanang pamilya madala nato. Unya kung ang atong pamilya wa pa mga lagad sa Dios, sila'y magpabilin atong magdumot, magbingkil-bingkil, daling masuko. Unya kung dili nato to talikdan katong kinaiyaha, mauna nga kung dili na to kaya bitong talikdan or mo nagiingong kinsa ganitong dili mo dumot sa iyang pamilya. Kinsa ganitong dili mo talikod sa iyang pamilya. Actually, pamilya kung atong tan-awon ba, maunay kinaiya sa atong pamilya. Sa pagkatawhanon, kumbaga, wala pa sila mga lagad sa Dios, mga igsuon, dali pa na silang masuko. Sama gud nato kaniadto. Kung kita biklon, samot putang mo bikil. Unya ato naman nang gikalimtan. Nya karon kay ato naman gikalimtan kay ni desisyon man tang nangalagad sa Dios. Karon kay nga atong pamilya naa pa man ana. Unsa may atong buhaton? Talikdan nato tong kinaiyaha. Ato nang dadon sa mga pag-ampo kay ang mahitabo man gud ana. Sulayon ta nahimo tang tinun-an ni Jesus. Nagsunod ta ni Jesus. Karon kay ang mubikil ato ra man pong pamilya atong wala sa Ginoo. Ang mahitabo ato dili imo kung naapata sa pagkatawhanon nga wala pa nato kalimti ang atong kaugalingon, muana man ta nga ako may unhon. Di ba? Ako may unhon. Ako may kunhon. Tubayan man nimo. Mao na nga talik di siya. Ayaw kanang word basig dumtanono nimo. Nakuha ninyo? Dili tubayan ba? Katong kinaiyaha, dili nato na tubayan. Mo na nga unsa gani mga kanabitong mga pagsulay sa tong pagpangalagad sa Dios, dili nato natagdon. May pa man ang kanta ni Freddy Aguilar kay katawaan ra. Unsa may pinakasakit nga pagsulay sa tong pag-alagad sa Dios? Usas mga sakit nga mga pagsulay kabalo mo unsa kanang pamilya ra instrumento. Nya hinumdumi naa na nato ang kaluwasan ug dili pwede pod nato kini atong kaluwasan nga ato ang naangkon diha kang Kristo, dili nato ibahin ngadto sa atong pinuy-anan. So kitay mo pailob, kitay mo paubos. Kay mao manay sa diha nga kalimtan nato ato ang kanang tawhanong kinaiya kini atong kaugalingon ba sa Galacia kapitulo 5:19 kalimtan na gani nato to hinumdumi dunay mo puling kinaiya. Kanang bag-ong kinaiya. Nanay gugma, mo pailob na ka. Mao bitaw ng Galacia 5:20-22. Mao na nay atong kinaiya, mao nay atong i-practice. Sa panahon nga biklon ta, unsa may atong ibalos mo bikil pud ay ta? Ikalimtan naman to natong bikil.
So pasagdan nato to, habala silang mubikil, basta kay kita di na ta kabalong mubikil. Nay mo tapad, di na ka mubikil ha. Ayaw pag una-unag bikil. Mao na say buot ipasabot nga kalimtan nato tong kaugalingon. Oh. Unya, unsa may gibuhat ni Pablo? So si Pablo nahimong instrumento nga nahimong sundanan. Tanawa gud si Pablo. Si Pablo tanawa. Sa wala pa si Pablo nahimong Kristohanon. Si Pablo wala pa mahimong tinun-an ni Jesus. Grabe kay siya mudumot. Patay gud dayon kang Pablo. Oh, ihada yung pangdakpon, ihada yung panglatuson, ihada yung ang uban ibalhog na ekspresyon kay doon na sa authority. Pero sa dahang nahimo siyang tinun-an ni Kristo, unsay iyang gibuhat? Pilipos kapitulo 3:13. Hinuon mga igsuon, wala ko gayod, ako maghuna-una nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Kay gitinguha ni Apostol Pablo ang pagsud sa gingharian sa Dios. Ingon siya, ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangangagi o pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Kay kita manggong mga tinun-an, padayon tang magtuon sa pulong sa Dios. Amen ba? So si Apostol Pablo gikalimtan niya ang mga nangagi. Kay usa manggod sa mga kana bitawng makapaguba nato mga kaigsuonan sa atong pagkatinun-an. Kana bitawng dili taka limot sa nangagi, naatay pagdumot. Kay kung naatay pagdumot, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili ko ta makapadayon sa pagpangalagad. Kinahanglan kalimtan nato ang unsa may mga pagsulay, unsa may atong naagian gikan sa atong isig ka tao, even sa atong pamilya. Kalimtan nato. Katong mga pulong nga makapasamad sa kasing-kasing. Naamang gyud mga pulong nga makapasamad. Oy. Oh, naingon si Daymer dili naa. Kalimtan to. Muna ingon si Apostol Pablo. O niya, salamat ta sa atong buhi nga Dios nga nagtudlo kanato. Nya ingon siya nga unsa pagitoy ato tong timan-an tong mga gikinahanglan. Ato ra tong screenshot, dapat i-screenshot ninyo to. Kalimtan ang kaugalingon, dili magtuman sa iyang kaugalingon. Dapat dili ta spoiled. Usas mga kana manggong dili sa iyang kaugalingon kanang spoiled. Kanang kabantay mo na spoiled nga bata. Nah, di gyud na magmaoy og di matuman, tama. Usahay inani manggod ug naatay pangayoon sa Dios unya dili ihatag muratag magluod. Gusto na hindi diha ba? Ayaw. Pabuto na to ang Ginoo nga mupial anak nato. Walay dili ihatag sa Ginoo. Dili ang say giingon dili magtuman si ang kaugalingon. Dapat kantigo na tang mupailob. Parion na to ang balang espiritu. Dapat kantigo na tang mupaubos. Unya, usas makatabang nato aron makadawat ta, be contented. Kinahanglan kontento ta. Unsay ihatag, unsay ipial, unsay ipasinati sa Ginoo, thank you Lord. Damortang magpasalamat sa Dios, damortang magpasidungog sa Dios, bisan sa dili maayo nga sitwasyon, bisan sa lisod nga sitwasyon, matandog ang kasing-kasing sa Dios. So lain ninyo ni siya. Kana bitong makasinati tag kalisod, kay imagine na makasinati magyud tag kalisod. Tanawa ra gud si Ginoong Hesus. Asa man to sa Juan? Niingon ang usa ka tawo. Buot kong musunod nimo. Ingon si Jesus, gusto kang musunod nako? May pa ang mga milo napay bangag nga kapahulayan, may pay milo napay mga langob nga kapahulayan. May pay mga langgam napay salag nga kapahulayan. Pero ang anak sa tao, wa gyud kapahulayan. Dunay mga panahon nga kita magsunod sa Ginoo di ta mahimutang. Dili mahimutang atong nauna, dili ta mahimutang atong kasing-kasing. Labi na kung sulayon taong ang atong ang musulay pag yun nato aturang pamilya. Sulay na, di ba? Murag naakaana di ka kapahulay ba? Mo anak ka sa imong kaugalingon. Kristohano na noong ko, nainaanin na noong ko. Kristohano daganong pagsulay, daganong paglutos.
Ana ba? Murag di ka kapahulay sa imong nauna. Pero hinumdumi sa time nga di ka makasinatig kapahulayan, hinumdumi dunay pamaagi si Jesus. Unsay pamaagi ni Jesus? Duol mo nako. Mateo 11:28. Duol kamo kanako, kamong gikapuyan, kamong gibugatan, papahulayon ko kamo. Buti pasabot kung nabugatan ka sa imong bana, nabugatan ka sa imong asawa, nabugatan ka sa imong igsuon, sa imong ugangan, no sa panadiha. Ayaw duol sa bisyo. Ayaw duol pud sa imong kaugalingon, kay ang atong kaugalingon, kusog man kay tumudumot. Ayaw duula imong kaugalingon, ayaw ingna imong kaugalingon, ako pa'y kunhon. Ayaw, duula si Jesus, Lord, ni ako nabugatan ko. Paghimo daig mga pagampo, paghimo daig mga pagdaing. Unya ayaw po ipakita sa tao nga nagampo ka, nagdaig ka. Kay damor kang magampo, niya makitaan ka sa imuhang bana o sa imuhang asawa, sa imuhang mga tao. Maingon na po nga, padungdungog biya. Samot kang mabugatan. Mo bitaw na niingon si Jesus, kung magampo mo, sirhi ang inyong lawak. Buti pasabot ayaw pagpakitang tao nga nagampo ka sa Dios. Himo ang imong pagampo sa Dios sa tago. Mao bitaw na si Jesus sa Marcos 1:35. Kadlahon pagani mangita na dayon si Jesus og lugar para magampo. Lugar nga walay makadisturbo kaniya ug dili sad siya makadisturbo. Kay kita mga kaigsoon, sultihan ta mo. Pag musunod ta sa kabubuton sa Ginoo, daghang yun ang mulutos. Ya daghang ka itong miingon nga, Ginoo, musunod ko nimo pero pauli sa ko, manamilit usa ko among Pinoy-anan. Usahay mga igsoon, naag yun ang kinaiyaha sa tao. Kana bitang musunod ta pero ang atong kondisyon mo ay tuman. Usahay mo ingon nga, Lord, mga lagad ko pero padato asa ko. Mga lagad ko pero daghang ang mga kondisyon. Dapat ang kondisyon sa Ginoo may itong sundon. Amen? Unsa pa to'y giingon din ang kinahanglan magtuman saya, dili magtuman sayang kaugalingon, dili maglingi-lingi. Nindot kaayo no? Dili ta maglingi-lingi. Usa sa mga makatabang aron dili ta maglingi-lingi, wad-on nato ning kasina. Kanang pagkamanghingibogon. Dapat kontento tatanan sa ihatag ni Lord. Dili gyud nato tugutan nga hingibugon kahit takaayo. Kay ihatag ra gyud na sa Ginoo sa atong gikinahanglan. Munang ang mga tao sa una, ang mga Israelites sa una, ang mga katawhan sa Dios, ang mga katawhan sa Dios, mga Israelita sa unang panahon, gitagaan na sila balaod. Exodus kapitulo 20 bersikulo 17 niingon na diha nga ayaw pangibog bisan kinsa. Ayaw pangibog sa tanang butang nga naas imuhang isigataw. Kay kung maibog manggod ka, dili ka kasunod sa tawag sa Dios. Daghan ka itang kabisihan kay naa man kay apson. Mag-apasta nga mag-apasta pati daghan ng apsonon sa tao kung daghan tang kaibgan. Unya dili maglingi-lingi. Unya magdumili sa iyang kaugalingon, okay na ni. Unya dili man magdumot. Amen? Wala magpasabot nga dumtan nato atong pamilya. Buti pasabot diha talikdan katong mga dili maayong kinaiya ato tong kalimtan. Amen? Nya bless kay ko sa kinabuhi ni Pastor Alwin tungod kay sa una mo niyang kinaiya ulawan kay siya. Nya iyang papa nag-eskwela man, mao man ni usas mga listener sa unas Love Radio sa akong programa. Iyang papa listener gyud sa Love Radio, nya nagkasakit siya tag ulcer, cancer kuno to sa tinai. Nya nagpaampo siya, nibisita siya. Nya naayo man siya. Naayo siya des mga pagampo iyang papa. Nya eskwela iyang papa sa bisig pastoral, sila ang first batch. Iyang papa ingon siya nga di dagoy ko kahimo kay magliig sud kog basa. Iko nga walay imposible sa Ginoo. Karon ang iyang papa mao'y nagdumala sa simbahan sa Tarcom. Nya nay mga pastor po dito. Nya si Pastor Alwin sa balibad gyud siya. Siya ti gyud ko pastor kay ulawana gyud ko oy.
Mao gini ang problema pagkaulawan. Nya, grabe pagkaulawan. Karon, ko sige lang, paminaw lang. Sige taon sa pitok-pitok puti ang mata, sige panglingi dito niya. Nasa sa likod, kilid, palikod pag yun. Nadugay kay na challenge man. Ipanalanginan gyud sa Ginoo. Nahimo siyang usa ka magwawali, unya siya ang nihatag na kog 20,000. Halin itos baboy nga kusog imo fasting. Karon pa ko kabalo nga halin itos baboy nga kusog imo fasting. Imagine ha, nihatag sa 20,000 nako among gihimong krusada. Gikrusada namo diha sa Plagatasanon karon perting dako ang simbahan ang naa sa Plagatasanon. Nanganak daig usa mo nang Bantulinaw. Munang duha ka simbahan ang iyang gidala karon ug dunay mga pastor nga nag-atiman sa didto karon. Atong pakpakan ang Dios no. Sa kinabuhi siyang alagad Pastor Alwin Sarbida, dalaygon ang Dios siyang kinabuhi. Karon padayon siya gipanalanginan sa Dios gani next year murag mutukod na ni siya FM og simbahan sa Bantulinaw. Linantuyan di ay sorry, linantuyan. Unya gipialan sa Ginoo mga panalangin nga maupoy source sa gikinahanglan sa simbahan. Salamat ta sa atong buhi nga Dios. Usa gyud sa hinumduman nato bisag asa ta sa Ginoo walay imposible. Amen. Walay imposible. Mabag-o ra gyud ang tanan. Inay mong tapad mabag-o ra gyud ang tanan. Salamat sa Ginoo. Sa pagkakaron sa akong live di ay ako ani diretso no. Ni stop sa akong live tungod kay murag matumba. Tungod siguro nas kaduol sa tangang gadget kay daghana mang gadget god. Oh nya mo reflect nagampo ko unsay mga idea ako adang ibaliktad ang kong cellphone. Pero nailas gyud ato murag gyud kog matumba. Nya kung mo gawas ko, kusog ra man ko mudagan-dagan, okay naman. Kung ano dagway ni. Ari kung mura mo kog matumba nang nya labi na kung una ni relax ko siguro sa mga radiation no. Pero salamat sa Ginoo nga tungad to naara gyud pamaagi ang Dios. Dalaygon ang Dios inay imong tapad. Paningkamuti nga mahimong tinun-an. Magpabilin tang tinun-an. Amen? Kay nganong kinahanglan tang magpabiling tinun-an? Kay walay makasulod sa gingharian sa langit. Ang mawad-an sa iyang kinabuhi, makabaton hinuog kinabuhing dayon. Kalimtan yun nato kinsa ta. Amen? Ato rong ibilin sa itong naunang kasing-kasing, ibutang sa itong naunang kasing-kasing, mga Kristohanon ta, mga tinun-an ta ni Jesus. Mayong hapon, mayong udtos mga Kristohanon, mga tinun-an ni Jesus. Ato tas pagtindog, atong ibayo atong mga kamot ngadto sa atong buhi nga Dios unya dili nato kalimtan ang pag-inampo ay usas mga gikinahanglan nato sa pagsimba dili nato kalimtan ang pag-ampo. Iampo nato ang tagsa-tagsa nato ka Pinoy-anan. It is that time nga atong iampo atong mga tagsa-tagsa ka Pinoy-anan ilabi na sa atong mga kaigsuonan ug sa tibok kalibutan. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamong tanan. Nga imo kaming gipahinumduman sa mga pulong nga gikinahanglan namong paningkamutan aron kami magpabiling tinun-an. Tinudluan diha kanimo amahan. Salamat o Dios nga do nami nakatunan nga mga pamaagi ideya nga do nami isakripisyo do nami paningkamutan nga angay namong ikinabuhi sa amo ang pagpaabot sa imong pagbalik. I-bless Ginoo ang mga matag usa namo ka kinabuhi matag pamilya maingon man sa tanang mga kalalakinan, tanang kababayen-an, tanan Ginoo nga mga ginikanan, tanan o Dios nga mga katawhan Ginoo sa nagkalaing-laing mga lugar, nagkalaing mga nasod nga nag-alagad, nagsimba, ning duol kanimo. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios matinud-anon nga nagpanalangin. Sa tanan nga misalig, mintuo, mindawat kanimo, I declare blessing, Ginoo. Blessing upon blessing. Salamat o Dios nga sa amo na usab nga dawaton nga simana nga imo gidugang sa matag-usa namo kakinabuhi. Amo kining dawaton diha sa mga pagdaig pagpasalamat tungod kay nagtuo kami imo kaming panalanginan. Diin ang kalipay, ang kalinaw ug ang pakigdait maghari sa matag Pinoy-anan ug pagsinabdanay tungod kay imo kaming gitudluan karon kun unsay angay namong buhaton himuon sa among pagdumalas among kaugalingon diha sa matag Pinoy-anan. I-bless Ginoo matag usa ang ganiya karon sa among mga kaigsuonan nga naa sa nagpaminaw sa FM radio ug sa among mga kaigsuonan nga nagsunod pinaagi sa FB Live. I declare blessing Ginoo nga magmalipayon kami kanunay, magmalinahon sa tanang panahon.
Ug salamat o Dios sa kasiguruhan sa kinabuhing dayon, sa kinabuhing walay katapusan, diin imong gipakita kanamo nga kinahanglan namong paningkamutan ang pagpabilin kanimo, ingon nga kami mga tinun-an ni Hesukristo aron kami makasiguro sa pag-angkon sa kinabuhing walay katapusan. I-bless Ginoo ang amatag usa namong kinabuhi samtang mamauli, samtang manarbaho man, magtrabaho Dios sa naglain nga trabaho, ikaw Dios magabless, magaproteksyon. Ang imong gamahan ng mga anghel, imong ipadala o Dios para sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi, din malayo kami sa mga kadautan, mga buhat sa kaaway, ilayo kami amahan, ug naa kami kanunay sa kaluwasan, labaw sa tanan kinabuhing dayon amo ang masinati sa among pagpaabot diha kanimo. Amahan, among isalig itugyan diha kanimo ang among kinabuhi gikan sa mga bata, kabatanunan ngadto na sa mga hamtong. Among isalig itugyan diha kanimo amahan, pinaagi sa grasya sa mga Hesus, gugma sa Dios amahan, pinaagi sa pagigambit, pakighiusa sa balang espiritu gikan karon sa pangalan ni Hesus. In Jesus name. Amen. Okay, amen. Mayong odto ug mayong paniodto di ay kay naa may palagsing. Naay kuan palagsing. So ato tas pagpahibalo mga igsoon ko sa Ginoo nya sa gihapon matag alas 10 ang atong panimbahon nya nagsabot magkatuto paglas nga manayo ta kay memory verse nya sa iyo laging kanang ni Moses og ni Brad Serapin nya ato naaraman pud na nato kung ganahan ba ta mo sayo og dili. Ato ara ginang desisyon, di ba? Nya kung musayo ta, ayo po mo kakuan nga walay memory verse maglit-lit pud ta. Bahala walay memory verse kanang musayo ra gihapon ta. Sa nya para ba na sa Ginoo, di ba? Lunes hangtod sa Sabado nag-andam ta para ra ginas ato ang panginahanglanon niya sa Domingo para sa Ginoo niya malit pa jud ta. Bita ato nang pangayon sa Ginoo mga igsuon ko sa Ginoo niya. Salamat ko sa Ginoo sa kusog nga gihatag nga nag Sunday school mis mga bata niya lipay kayo kay nabalik kanang mas madasig gid ka ba kay kanang sa syudad pa nag Sunday school man gid mis mga bata kay kinsa may sumusunod di ba ang mga bata kung walay mo tudloan na nila dili ni kadakuan na nila man sila ilang prinsipyo dinay sa monultog simbahan kung inaning mga idara dali pa man kay na sila. Amen. So ang kuan nako kay ang kuyog nako kay si Wincy sin-assist nako niya sunod kay si Elame na pod ang kuyog nako niya samtang gawali ang pastor to asab milikod kay parang naapod sila yung makatunan kay sige ra ben sila dula luoy kaayo batan-awon nga wala gid tayo nagkatunan pagkaayo niya mo to nga arita sa presider si Kuan manas idin sa arita sinde niya ang halad awit kay De Villiers family niya kay by family na lang ni nato niya ang mo testimony kay si Ailame niya closing prayer pastor gid. Mana? Pasalamat ta dayon mamarog ta din ang palagsing kay to apas likod pwede ra. Connection ra gyapon na. Oh. Akong papasalamaton ani kay si Kuan. Si kanang si Kuan ati Ilbe. Lord, thank you Lord sa palagsing Lord ikaw maghatag kani kanamo kusog ug kapis ka sa among panglawas og dugang panalangin Lord God. In Jesus name, amen. Amen. Sige, kauna na. God bless. No? Salamat kayo. Dalay ko ng Diyos magpanalangin. Sa ato ang live, no? Balik lang ko kung naay mga pamaaging masolusyonan. Kay medyo atong last ko mag-live unta. Amurog mapukan. Tungod siguro sa gadget. Tungod sa kuan kanang akong mata siguro. Padayon lang ta, no? Nangita ko nga pamaagi o gihatag na sa Ginoo. God bless. Happy Sunday. God bless.